Nakasure ba ka nga makasuod ba ta sa langit? Dili. Sa imong paminaw, unsa kay purpose nganong naa ka diri sa kalibutan? Kining ka. Ulo ya. Wala ka. Share na lang. Sa imong kinabuhi karon, kumusta man ka? Okay ra. Nakoy pangutana, kung kuaon tag kalit sa Ginoo karon, asa ka taniya mo ibutang sa langit o impyerno? Langit. Nakasure ba ka nga makasuod ba ta sa langit? Dili. Share ko sa imo ha. Naay mayong balita nagitudlo sa tua ng mga tao. Nakasala tong tanan. Muyon ka na ikaw nakasala ka. Nakasala ka di ba? Naagi tay mga sala. Ug ingon pa sa Romans 6 na 23, for the wages of sin is death, no? But ang kaluwasan na gihatag sa Ginoo ana kang Hesukristo. Pasabot day kung kita ng mga tao gyud mga laglag ta kay pasabotan ng kamatayo mao ng impyerno. Na sa dihang mamatay deta, impyerno gyud ta. Pero unsa man nato karon na maluwas ta? No naay pamaagi ang Dios sa atoa na para maluwas ta. Ang pamaagi sa Dios dapat tuuhan nato dawaton si Jesus Christ. Para mahimo tang anak sa Dios gingon pa sa Juan 1:12 na ang tanan na mutuo ug modawat kaniya kitagaan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. Daghan og mga tawo karon nangandoy nga makasud og langit. Gusto nila na Lord mamatay man ko makasud ko sa langit. Ang problema karon dili tanan makasulod sa langit. Kato lamang midawat mutuo kay Jesus Christ. John 14 kay na I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Kung dili pinaagi kay Jesus Christ, di ta kasud sa langit. Kung maskin pagbuutan ta, kita ang pinaka guhapas tibuok kalibutan, kwartahan ta, dili na paraan para makasud ta sa langit. Kung dili, dapat naagyud tay connection kay Jesus Christ. Nganong kaya man niya na maluwas ta? Tungod kay si Jesus Christ, Ginoo, Dios na manluluwas. Mabasa nato na sa Titus, kaya kaniyang higugmaon na dili kayang buhaton sa ubang tao. Di ba imong parents, ang imong friend, makasala sila pero ang Ginoo higugma kaniya. Bisag wala nimo siya nakita, love kay kaniya. No nga na kay ka-love ka si Lord. Gusto sa Ginoo na makauban kaniya sa langit, no? Musimba lang yung mga lagad sa iya. Ayaw hunong sa pag-ampo. Kaya encourage you, basa ang Biblia. Kaya ako ang nakapabago sa akong kinabuhi sa dihang ibasa yung kong Biblia. I-bless ko sa Ginoo, nakahuman ko eskwela, nakatrabaho ko sa gawas, no, napanalanginan ko tungod sa pag-alagad na ko sa Ginoo. Og labaw pa niya na nanay gipaabot, gitagana ang Ginoo, nakaluwasan sa tanan nga mutuo kaniya. Salamat kayo sa imong higayon, imong gihatag atin, no? Salamat kayo, no? Ulawon nyo ka, pero yun lang yun. Dili po na ko ikaulaw na mag-share yung ka sa Word of God kay para man sa tong tanan. Mas maulaw ko kung nangawat ko, nangaway ko, kini kay para man sa tuang kayuhan sa espirituhan ng pagkaon, no? Dito sa krus